DRPS2. Paybalos tanang regular nga mga miyembro sa USPD Savings Credit Cooperative Malita Satellite Office. Aduna kita'y paghimong General Assembly Meeting karong umaabot nga March 23, 2024, adlaw Sabado. Giyawhag ang mga miyembro nga moatin sa maong asimbliya ang binyo pagayimon sa Malita Central Power Corp. Ang registration time magsugod 6:30 sa buntag hangtod 9:00 sa buntag, o ang asimbliya magsugod 9:00 sa buntag hangtod 12:00 sa utto. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang opisina sa USPD nga nahimutang sa National Highway Malita, Davao Occidental. Daghan salamat.